Hi guys, we are at La Granja. This is for episode 20 na ata sa main farm, and we're gonna put rubber tires for our dragon fruits. Kay nanay tag-as na kaayo. Ang uban kay wala katubo katong nadaot niya. We have to cut them off and start new. So muna mugbo pa ang uban. Nindot kita na ang mga ugat. Kay ba nga maugat din sila mutapod sa poste. But right now we have 3 lines, 22 ni ka post every line, and we are planning to add 3 more lines with 22 posts in the future. So gamay pa na makita ninyo sa left side mo pay pag barog sa mga poste. RJ is over there talking with Alvin ng siling ahang, and also Darren. Thanks to Darren for searching for rubber tires. Amo din gigamit guys kay ligid sa motor. Nakapalit me from motor shop sa Busay. We bought it 10 pesos each, and we had 80 pieces para na pay sobra gamay sa bag-o nga mga pusti. We have Darsky. And Titing. Thank you guys. Ano siya guys ha? Okay, bobo ang game niya. Tanin mo diha para mapik. Thanks. Darren, on the move. Gawang boses, Do na hiwi nga kuando ko to ay hiwi kayo. bago ko na. Like this. Da. Kahit go tali bosa? Pahigtan pa ni namog alambre guys para dili siya mga tagak niya. Advice nila is half. Nakakita kong videos nga half sa ligid para walay tubig mapundo, walay lamok, or pwede whole pero buslutan siguro ni namo. Puhon. Padung naman on summer din nating uwan, but just to be safe, maybe we'll have holes in each of these tires.